and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done. Ay, no! Ayaw ipaubos ang zipper sa kusinina. Cesar, isa ba? So sa kasimana na ito palag-uban dito sa isla. Matag higayon nga magtagay tas kalipay. Siguraduhon gid nimo pagbahog ang suka. Huwag ko makahigayon sa pagtanaw sa kinatibukan si mong lawas, Jen. May sutraon na ko. No! No! Let me go! Cesar! Wa ko'y gitago ni mo. Kung may daghan magitago din ni karon, ikaw ka na, Cesar, o dili ako! I'm sorry. Sorry, Sam. I love you, Happy. I love you too, Jen. Andam na ko. Ang sibot ni mo ipasabot. Buot kang mapalayo din, dili pa. Then I'm saying yes. Mga tuta sa dapit din. Dili ta mahimong maabot ni Madeline. Kwartahan si Madeline. Ugot ay kataguan, Jen. Lalo kong mawa ka unian ako sa hingpit. Am I not worth the fight? Jen. Fight for me, Cesar. Jen. Oh. Madeline? Tell me, what did I miss? Wa. Mula ka na sa paingon. No. I'm staying. May tuyo ka sa kung pamanhonan? Of course. Dili ko man hidinhi aron lang sa paglaag. My time is much valuable than yours. Excuse me? Valuable, my ass. Nasayod kung ikaw si Jane, dili ba? Ikaw katong nanawag ni Cesar kagabi. O ikaw sab katong babae nga naaan sa akong Cesar nga kanhi iyang asawa. Take note the sarcasm, ha? Kanhi. Kay ako na ang karon. Meaning, wa ka na kinahanglan sa picture. So, show yourself. Wa may magkinahanglan og third party nga makasamok ra sa among malinawon nga relasyon. Show yourself, my ass also. Kay dili masamok ang inyong relasyon kung kontento nimo ang imong uyab. What? But looks like he's not. Oh, shit! Madeline! Buhing akong kamot, Ni Cesar! atas O sa opisina. pagpasagding sa baong ko ni babayana! Madeline! Ni atas opisina. Tingali badunggan ta suman. Then papawa ka na babayana! I'm a client. Dili ko nimo mahimong i-dispatcher. Nasayod ko may relasyon mo. O gipahimuslan lang nimo ang higayon nga usa ka sa mga kliyente ni maong kompanya. Ambisyosa. Dili mo mailog sa Cesar gikan ako. Never. Nalipay ko. You are threatened by me. Kung ako pa'y ikaw, Madeline, yes, please, be threatened. Kay si Cesar, kung andam kang buhaton ang tanan, aron magpabilin siya nimo. Ako sab, andam buhaton ang tanan, aron mailog siya kikan nimo. Let me go, Cesar! Madeline, Let me unsa go! ba? Unsa ba? Mabiya na ko din sa opisina ni Cesar, pero dili siyang kinabuhi. See you around, Happy. Ah! Shit! Madeline, please. Shit! Kalimutin mo. I don't Ay, care! Bagay siya naong! Wa ba ni mo siya ina nga dili na mo pakita pa din eh? Ako na siya gignan, pero... Pero namugos siya, ha? Ha? Bagay siya naong! Ako ka lang, Cesar. I am never sharing you with that bitch! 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 Madeline, I knew it! Dili ka ang nga biyaan nga mag-inusara. No, never aging nga panuulon ko siya nimo. Never! Mamatay siya! Mamatay siya! Madeline, please. Ayaw ka nagbuhat pa. Pues! Keep that woman 1,000 miles away from you! Don Fausto. Josefa, may tuyo ka? Mahibo ka bang ikasulti? Lingkod? Dili na kinahanglan. Unsa ka ng pakigsultihan mo na ako? Nagpaabot ko, Josefa. You are consuming my time. Unsa ka na?
Gusto kong hatagan na ni Boss kagawasan ng akong anak. Dili si Madeline ang angay ni Cesar. Wa siya may kaugmain eh. May lain na siyang gimahal. Busa pasag din ang akong anak ka magmanipayon. Pasagdan ang imong anak nga magmalipayon? Unya, ang akong anak, Josefa, ikalipay ba niya ang bagong kalipay sa imong anak? Dili sila magmalinaw kung ipadayon nila ang ilang relasyon. Then, pabuto na ko nga si Madeline na mismo ang mubuhi ni Cesar. But for now, nga nabuang pa ang akong anak sa imong anak, pasagdan ko na lang una si Madeline. You know nga andam kong ihatag ang tanan nga makalipay sa akong anak, Josefa. Anda mong ihatag ang makalipay sa imong anak? Pues ihatag ni Cesar ang makalipay niya. O nga nung buhaton ko man ka na. Tungod kay anak mo siya. Unsa? Nagpakatawa ka ba, Josefa? Giunsang na anak ko si Cesar. O kung tinuod man nga anak na ko si Cesar, how come? Nga karon mo lang ka na isulting ka na ko, ha? Tungod kay dili ko buot na masayod ka. Oh, Josefa. O karon imo nang gisulti? Kung nga ka na lang tuyo na kung makabiya ka na. Fausto. Lagaw na. Fausto. Gihatag mo ang tanan kang Madeline. Apan sa kaugalingon mong anak, huwa kang yun makahatag bisag piso, Fausto. Pero ako ka na ikahiubos. Tungod kay wa kasi kasayuran. Apan, Lagaw na. Fausto, tuhoy ko. Convince me more, Josefa, next time. Lagaw na. Fausto. Anak? Ha! Ayaw kong patuhua, Josefa. Kay sud sa drugay panahon, nga nasayod kang may relasyon sila, wa kay nahimong reaksyon. Kung tinuod man, nga managsuon sila, dili mahitabong tugutan mong magkaunay silang managsuon. Nagaila ko nimo, Josefa. May prinsipyo kang pagkatao. Imposibleng konsintihon mo ang maong hitabo. Ha! Lousy excuse! Wa ko magbakak, Fausto. Anak mo si Cesar. Ikaw lang ang bugtong lalaki na kahilabot ako. Apan gipili kong itago ni mo ang tanan tungod sa among panaghigala sa kanhi ni mong asawa. Buot ko tong anan ka sa tanan nga si Madeline. Sa hustong higayon, ugod ayaw unas kay gayunan. Tug-anan ta ka sa tanan, Fausto. Sa pagkakaroon, iko na kamatuoran ng akong gisulti ni anak ni mo si Cesar. Ug ka na ang tinuon. Sa mansyon na lang taman hapon. Nagpaabot ako sa nanay. Gusto ko din here. We used to dine here, di ba? Buhaton ta pag-usap ka nun ay katong mga gibuhat na to ka ni Adto. Aron nga, mahinumdum ka. Kung unsa ta ka sweet sa una. O makalimtan na ni mo katong babayana. Bahala ka. Oh. Hey, may lingkod ka na? Dili nga ni anak, babe. Sa una ako ang una ni mong palingkuron. Birahon ni mo ang bangko aron ko makalingkod. Make birada chair na pa. Aw. Thank you, babe.
naman, di ba? Or mas sweeter pa ni ini? What do you think? Should I be sweeter than this? Ayaw na. OA na kayo. What? You mean I'm OA? Mabag ka na hinungdan nga nangabit ka? Huh? Oh, shit. OA ko? Shit, ha? OA ko? Madeline, What again? unsa ba? Naghuna-huna ka sa ikasulti sa uban? Kay ni atas sa restaurant? Naghuna-huna ka sa ilang ikasulti, pero wa ka gyud maghuna-huna sa akong gibati? Wa ba nimo makita ang akong effort, ha, Cesar? I am doing my best here, Cesar. Do your share aron mahibalik ang kaning kainit sa atong relasyon. Oh. Jane? Leche! Siya nasab? Ha? Karon ka! Karon ka! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!